Miyembro sa Special Weapons and Tactics kon SWAT sa Toledo City PNP nga nagbantay sa menteryo nahimong instant tutor sa module sa usa ka bata nga nagpatudlo kaniya atubangan sa menteryo. Ani ang report. Hugot nga giliri ang pagsulod sa mga menteryo sukat ni atong Oktubre 29 busa adunay mga tinugyanan sa balaod nga nagbantay. Apan wa magsilbi ang kaastig nining sakop sa SWAT sa batang babae nga miduol kaniya. Dili aron mosulod sa samtang kundili siya gyud ay ang tuyo aron magpatudlo sa iyang module. Si Chrissy Amores, misuway og hangyo ni Police Staff Sergeant General Montaño Pili nga matudluan siyang leksyon sa modular class samtang holiday pa aron masabmit sa eskwelahan inig kahuman. Inay mahadlok misalig ang bata sa nakauniporming pulis kay nangandoy sa siya nga mamahimong pulis sa maabot. Nidool ko ni Sir Police kay nagkatabang ko sa akong module o gusto sa ko mag-pulis. Wala magpanuko ang pulis sa pagtabang sa bata sanglit o sa siyang misyon ang pag-abag sa mga nagkinahanglan. Dasig ako sa ako ang pagbantay diri, nidool sa kabata kay magpatudlo sa iyahang module kay kuno ganahan po kuno sa nga magpulis. Tinguha sa Toledo City Police Station, ubos sa bagong hepe nga si Police Major Junel Gadlaon nga mapaduol sa katawhan ug mahimong katambayayong sa ilahang mga programa. Samtang nagmalinawon ra ang kadagkalang sa dakbayan sa Toledo. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.